Cebu City Traffic Operations Management kung CITOM mo implementar og dugang mga traffic experiments sa mga daan nga pirming huot ang trapiko. Si CITOM Executive Director Victor Caindec niingon nga kasamtang gidiskusyonan nila kauban sa private sector ang solusyon sa trapiko sa Iscarrio. Samtang padayon ang pagsira sa pagliko unta sa mga sakyanan paingon sa Ramos gikan sa General Maximum Avenue. Mato ni Caindec nga padayon ang pagsira sa maong section ug kinahanglan nga mutuyok ang mga sakyanan gikan sa General Maximum ngadto sa Fuente Rotonda paingon sa Dan Ramos. Lakip sa ilang padayon nga gisuwayan karon mao ang paagi sa parking diha sa Fuente Rotonda nga gihimong diagonal. Nakigtagbo na si Caindec sa CITOM section heads aron hisgutan ang problema sa flashing traffic lights ug pagsusi sa epekto niini.